Samtang ubay-ubay nga mga disgrasya sa Dakban sa Mandaue, nahuli kam. Pinagi silang command center sagad sa mga aksidente nitabo gumikan sa pag-change lane sa mga lalambigit. Ang report ni Nico Serino. Kining unang insidente na hitabo dapit sa usa ka dakong tindahan kagahapon sa hapon. Nagkabag-id kining jeep di pasaheroan ug van. Ang insidente nakapahinay sa dagan sa trapiko sa lugar. Samtang pahimangno sa mga otoridad sa mga magmaneho nga magmatngon gyud o kanunay musubay sa husto nga lane sa may iskina highway ug AS Fortuna nahitabo kining laing aksidente. Nagkabangga ang duha ka mga sakyanan nga padung sa managlahi nga direksyon. Nasayran nga pulo sila ana mahimutang sa sayop nga lane. Laing disgrasya sab ang nahulikam sa kalsada kini nga paingon sa unang taytayan sa Mactan. Naglambigit kini sa wing van ug lain pagyud nga van. Wa damha nga nagkasingki sila ni adtong higayuna. Uban ni Clans Gabutin, Nico Sereno, Balitang Bisdak.